Ang kanang eggs, mami, unsa po na sa Italian? Of course, ato po nang i-translate mga guys, no? Kung unsa na ang egg sa Italian, egg or egg sa Italian, ato na ron i-translate. Oh, kani siya guys, continuation gyapon ni siya sa atong video sa Easter egg hunt. Kato nagpa-egg hunt ko sa mga chikiting diri sa among balay atong Easter Sunday. Porting sa Jaa. Ang kani mga gipamutang namo guys is mga kuan raman gud ni mga chocolate ra gud ginagmay ra, mga chocolate, mga coins, pero nag-enjoy gid sila guys. Maski gamay ra nga mong gipamutang sa egg, sulod sa egg, nag-enjoy gid ang mga bata. So nindot kay ni siya nga kuan nga ipakuan sa mga bata no, ipadula sa mga bata kay excited kayo sila guys, pinangita sa mga eggs. Ingon ana man jud naguro ang bata no nga maski unsa gibutang ana sa sulod sa eggs, basta kay gusto nila mangita gid sila, pangitaon gyud nila, excited gid sila, malipayon gid sila guys. Okay guys, dili na tayo dugayon pa guys no, ato nang i-translate sa Italian kung saan ang egg no guys no sa Italian. Ang egg sa Italian guys without s is uova. Uova o mura siyang ova guys, pero ang pag-pronounce uova. Uova, yun na guys. Okay guys, ang eggs with s atong i-translate guys, eggs, uovo, uovo. O, ora ang nailis guys no. Mo to guys, dili na lang ko to ba mong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.